O Maria, Rayna sa mga santos nga tanan, ug ginahan sa labing matahom nga gugma, kami bisan dili takos nga moatubang sa imong pagkahalangdon tungod sa among mga sala, nagahapa kami sa imong mga tiil, aron paghalad kanimo sa mga bulak niining bulan sa Mayo, nga gihalad sa Santa Iglesia, sa pagpasidungog kanimo. A, inahan namong mahigugmaon, kutob niya ng hataas nga trono sa imong himaya, ilingi kanamo kanang imo mga mata nga maluluyon, nga mao ang kalipay sa langit. Ipatik sa among kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalunggan, ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa nga tanang makadungog kaniya. O maaghop o yamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos sa tanang nagaalagad kanimo, apan nagasaad kami karon sa pagpasidungog kanimo sa dakong kakuki niining tibuok nga bulan sa Mayo. Inahan namong mahigugmaon, kami muanhi sa adlawng tanan, aron sa pagdayeg kanimo ug paghalad dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, kundili usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang mga maayong buhat. Milaom kami sa imong mahinuklugon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad, ug idangat mo kami sa imong Diosnong Anak, sa mga grasya nga among pangayoon, nga labing mahiangay sa imong himaya, ug kaayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibuok nga kaugalingon kang Maria Santissima, o inahan sa Dios, ug ginahan usab namo, ibubo ang imong panalangin nga langitnon sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong pangulo niya, mga kaparian, ug sa tanang nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat sa dalan sa katarungan. Kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio. Ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang natawhan. O Senyora, ihalad karon namo kanimo ang tibuok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian. Dawata hinigugma namong inahan, kining among halad, ug dada sa halangdong trono, sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Palihugmang lingkod. Paghalad sa mga letra diha sa pulo nga Ave. Ave Maria, labing putli ka. Walay sala gipanam kon ka, Ave Maria. Ave Maria, labing putli ka. Walay sala gipanamkon ka, Ave Maria. Palihugmang luhod. Pagampo. Putli o yamot nga Birhen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa midangop kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawanga ang among pagampo. Kutob karon, nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo ug pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, Aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo og talikdan ang mga daotang pamatasan, ug magalagad na kami sa imong pagkamay Maong anak, ug niini mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihog mang lingkod. Paghalad sa letra diha sa pulo nga Maria. Paghalad sa letra nga Ma. Maagu puyamot nga inahan sa Dios ug ginahan man usab namo. Hinumdumi nga kaming mga laot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Magimaya, magimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, anaa ka nimo, bulan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan manusabang munga sa tiyan mo nga si Jesus, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A, anak nga pinalangga sa Dios nga Amahan, pangayuha ang Dios nun niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo, bulan ka sa mga babaeng tanan, ug bulan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Ra, Reyna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagapasidungog kanimo sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway. Maghimaya ka, Maria, na puno, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anani imubulan ka sa mga babay tanan ug bulan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga I. Ikaw, putli nga esposa sa Dios sa Espiritu Santo, idangat kami sa imong Dios nong esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon, sa kaayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos mana, mana kanimo. Ug bulahan ka sa mga babae, ug bulahan man sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming mga makasasala sa imong langit nung panabang, ug tambungi kaming nagadahi kanimo sa makalulisa nga oras sa among pagtinga. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, ug bulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Palihog mangluhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria, O Maria, matahom nga tanaman, nga nagapalimpyon ka sa kahumot sa imong mga bertudes, naghapa kami sa imong mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon niining adlaw, aron among itanom sa imong Diosnong grasya, aron moturok, mabuhi ug motubo sa among kalag ang imong langitnong kaluoy ug ginahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan mahiagom kaming tanan sa mga kalipay sa langit uban kanimo. Amen. Amen. Litaniya sa Mahal nga Berhen Maria. Maria ang batanong dalaga sa Nazareth. Ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria ang sinayuran ni Jose. Himua kaming magmakanunayon. Maria ang mipanaw sa Bethlehem. Ubani kami sa among paglakaw. Maria inahan ni Jesus. Ianak siya dinhi sulod kanamo. Palihog mang lingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga Berhen Maria, Reyna sa mga Angheles. Holy Mary, now we crown you honored Queen of all our race. Noble Virgin, may our tribute win your love and gain us grace. Ora pro nobis. Amen. Ora pro nobis. Amen. Palihog mangluhod. Pagampo. O Berhen Maria, gipurong-purungan ka sa Dios, aron mahimong rayna sa mga angheles. Nahimo kang rayna tungod sa imong paglingdong ug kiputling kinabuhi. Ubani kami sa among pagbugtaw niining kinabuhi, nga gilatid sa imong anak nga si Jesus, ug musangpot kami sa langit, ug magahimaya sa Dios uban sa tanang mga angheles sa kalangitan. Berhen Maria, Reyna sa mga angheles. Berhen Maria, Reyna sa mga angheles. Berhen Maria, Reyna sa mga angheles, iampo mo kami. Mga kaigsuonan nga tanan, dad-an ninyo ang kabulakan sa kang Maria nga tilan, kay siya maoy atong inahan. Mga kaigsuonan nga tanan, dad-an ninyo ang kabulakan sa kang Maria nga tilan, kay siya maoy atong inahan. Siya maoy atong inahan, ug angay tagayong halaran sa mahumot nga kabulakan dinhi niining kalibutan. Siya maoy atong inahan, ug angay tagayong halaran sa mahumot nga kabulakan dinhi niining kalibutan. Maria nakaplagan sa mga taong malamon uban ni Jesus. Hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himo ang buhi ang handumanan sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga dito sa templo. Tudloi kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Liguna kami sa pagpangita sa iyang nawong. O Birhen sa mga bulak, ikaw ang among palangpan. Ning bulan sa maayo, ikaw ang among halaran. Luwasa kami, Senyora, sa among mga kalisdanan. Kami ang mga anak mo nga dinhi nag-ambahan. Kami ang mga anak mo nga mga binonyagan. Maria nakakaplag kang Jesus dito sa templo. Tada kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit dito sa Kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugo ni Jesus kanamo. Maria kansang sabaka nanamkon kang Jesus. Pamamatiya kami sa pulong sa Dios aron tumano namo kini. Maria nga dito sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Namdagi kami aron makaambit sa iyang misyon. Palihog manindog ug giisa mga bulak. Halad ning imong mga alagad ug uban kanila among Panginoon, ang mahal mong Senyora nga bendisyon. Maria nga dito sa tiilan sa krus. Himoa gayud kami nga magmalig-unay sa usag-usa. Maria nga gihatag ngadto siyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo. Maria inahan sa Ginoo. Papalipaya ang amo mga kasing-kasing diha kaniya. Maria inahan sa simbahan. Hugpo nga kami aron mapagpaabot ug pagampo alang sa gingharian. Maria ang babae nga gipadayag una sa ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Maria inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa hunahuna, pulong ug sa buhat. Mahal na mo nga inahang langit nun, Berhen Maria, tigpataliwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungog kanimo ug dad-ang ngadto sa Dios. Palihog manindog, paghalad sa mga bulak. Aniya na Senyora ang kabus na mong gasa, ayaw intaw ni salikway, bisan kulang sa kaanyag. Hinunua Senyora imo silang dawaton, imong ipakita sa Dios non mong anak. Aniya na Senyora, ang kabus na mong gasa, ayaw intaw ni salikuay, bisan kulang sa kaanyag. Hinunua, Senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak Magdala. Ihalata kang Maria kay maoy atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak Magdala. Ihalata kang Maria kay maoy atong inahan. Ihalata kang Maria kay maoy atong inahan. Mga pahibalo ug pasalamat. Pasalamat sa sponsor karong adlaw nga mao ang WAF and CCRS nga gipanguluhan nila Mrs. Silvia Inting ug Minchi Kanda ug kang Mr. Herben Saint Ranay para sa Facebook Live ug sa Radio Bandera 90.3 alang sa live radio broadcast. Sa mga tawo nga nananaw sa FB Live ug naminaw sa radio broadcast, salamat sa inyong walay puas nga pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo, ang sponsor og mga adlaw, Mayo City 2020, Huwebes, mao ang Sacred Heart of Jesus and Confradia de San Jose, nga gipanguluhan ni Mrs. Erlinda Aventurado and Mrs. Maria Corazon Ironico. Thank you and stay safe. Palihog manindog. Regina Coeli. Reyna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos imong gidala. Alleluia. Nabanhaw sumala siyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios. Alleluia. Maglipay ug magsadya ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod nabanhaw ang Ginoo. Alleluia. Magampo kita, O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Kristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan, itugot na nga muyo kami, nga tungod sa iyang inahan ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Himaya sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra salve. A te clamamus, exulis filii Aevae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac rimarum valle. Ia ergo advocata nostra, Illos tuus misericordis oculos ad nos converte, et Iesum benedic, tum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende, O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ug digne efficiamur promissionibus Christi. Adios, Reyna sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, Reyna sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. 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 Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat ug mayong hapon sa tanan.